Magpagwapo sa si Daddy Italiano diring dapita guys, no? Ara galantaw-lantaw na sa mga alot. Speaking of alot or haircut, ato po na ron i-translate og Italian guys. Og before ta na i-translate paminaw sa mo diri guys. Ganahan man daw siya magbalik-balik diri guys kay barato na nindot daw kuno mo alot. Kabalo ka guys dito sa Italy guys, ang bayad guys kung magpaalot 15 euro, 20, 30 ingon ana guys, 15 euro ang pinaka barato. Onya diri sa Pilipinas guys, 50 pesos lang guys. Pwede pa na nimo dobolon, barato ra na sila guys, 100 pesos or mas mo bayad pa kag 150. Tag 50 pesos ra gyud diri ang magpaalot diri sa San Carlos guys, no? O wala gyud nakabot og 1 euro guys, kay ang euro guys is 60 naman siguro ron ya, 50 pesos. So wa gyud nakabot og 1 euro guys, no? So matod pa nila Italiano, masika na semana pa daw siya magpaalot, wa daw problema kay tag 50 raman i-compare dito sa ilaha kay 15 euros gid guys, no? 15 euros pinakabarato. Onya i-convert na nimo og pesos guys, ang 15 euros o 15 times 60, 900 pesos guys. Mga tunga sa sako na nasa bugas guys, no? Onya alotra na siya guys, usara ka tawo. Mao to guys sa Italy pa bi guys, si Daddy Italiano tasog buhok guys, kay kabalo mo guys, magpaalot siya every 6 months guys. Patuboon mo na iyahang buhok na siya magpaalot aron sulit kay ang 15 euros. Bitaw guys, uy mahal magud kaayo, 15 euros unya 900. Yung kana 15 euros kung mangumpra sila guys, daghan na pud biya na. O i-compare nimo diri layo agid kay sa biya guys, no? Layo kay sa biya diri sa tuwa sa Pilipinas, barato kay pinakabarato na ang 50 pesos. Usa ka to na pa mi sa Italy guys. Kuan na gid guys, panalagsar gid siya mo adto og parlor para magpa haircut. Kana pud ang kuan guys, hair rebonding guys. Ayon na lang gyud pariban dito sa guwa guys, kay mura rag relax, mahal na kaayo, maot pa kaayo guys, lahi ra gyud sa mga Pinoy guys, sa mga obra guys, mga rebonding guys, ingon ana hair rebond nagpariban jud ko guys. Italian gyud siya guys sa 120 euros guys. Unya pagkaugma after 3 days naligo ko guys, kuan ra gyud nagpulong ra gyud siya, nagmahay jud ko nga nagpakuan ko guys, abi na akong nindot jud kaayo. Dili gyud siya kanang straight kay murag wala sila kanang hair rebonding nga kanang straight gid siya ba, kuan nila lain lang, mura rag relax sa imong hair. Nya mahal pa kaayo guys. Unya naapod siya Chinese salon guys. Nagtry pud ko kanang nagpariban pud ko sa Chinese. I-compare nako Chinese og Italian nga kuan, nagpariban ko guys. Mas okay pa guys ang kuan, ang Chinese guys. 75 euros pa nila ha. Pero i-compare nako mas okay pa sila. Oh, yun ana. Pero Italian guys, grabe guys, dili jud mura ra gi-relax imong hair. Lahi jud ang Pinoy mo obra guys sa atong buhok, kay kuan jud ka nang satisfied jud ka guys ba kaysa sa ilaha guys, di jud ka satisfied guys. Barato pa sa tuwa, okay pa kay kanang pulido kay pagka-obra ba. Bitaw guys, kaya kalas-kalas lang jud ko ato sa akong kwarta atong higayuna guys nga nagpariban ko, Chinese and Italian salon. Pero at least nakatry jud ko guys, giguna di sila, di day maayo ilang pag nang obra nila or ang ilahang kanang mga product ko nga ginagamit. Pero nakuan ka guys ba kay nawod ka sa Italy guys, makakuan ka nga original, di ba? Pero wala ko mag-expect kay nato ang result. Lahi ra gid sa tuwa guys. Sige na guys, ato na ning i-translate ang alot or haircut sa Italian. Ang alot or haircut sa Italian guys is taglio di capelli. Taglio di capelli. Okay guys, mao to siya sa Italian guys ha. Ari guys, manaog pa-haircut si Daddy Italiano guys, tanawa guys. Si mura nag 21 years old, bata na bata kay guys.